ikaw usab ang Dios nga nagapanalangin bisan pa sa among magmahal sa kinabuhi. Bisan halayo kanamo apan ikaw nagauban usab kanila karon. O kini ang among dakong kalipay. Kay diha kanimo Dios wala gyud distansya. Mahimo ikaw nga among giya sa tanang panahon. Kung kami magapadayon sa pagsalig sa imong ngalan, magapasalig ikaw kanamo Ginoo nga dili gyud nimo kami pasagdan may pagabiyaan. Busa man among langiton, salamat sa mga blessings nga among nadawat diha kanimo. Padayon ka Ginoo sa paghatag kanamo Ginoo talagsaon og Ginoo nga pananahon kung unsa may imong ipabuhat alang kanamo. Ug tabangi usab kami Ginoo nga mapalawom pa ang among relasyon diha kanimo. Aron nga kami o Dios mohamtong diha sa among espirituhanong kinabuhi. Panalangini ang atong kaubanan nga wala karon dinhi, tingali adunay mga problema, adunay mga balatian. Salamat tungod kay ikaw ang kasulbaran sa tanan namong mga balatian. Ikaw usab ang kasulbaran bisan pa sa among mga panginahanglan ng mga material. Sa trabaho, ikaw usab ang kapalain sa pag-amping niini. Sa matag adlaw sa among mapaglakaw. Salamat, Ama namong langiton. Kay sa matag adlaw, ikaw nagapakabana sa imong mga anak na nagatuwaw kanimo, Abba Father. Lord, ubani kami bisan pa og Ginoo sa mga outreaches namo niini nga takna, among pagatuan, litit mi Lord kay ikaw magagiya o magatabang usab kanila. Itugot na mo hamtong usab ang ilang mga kinabuhi niini nga mga dapit. Ug mulambo pa imong mga bulaton. Tingali na pa yung mga dapit nga imong maapablihan alang kanamo. Andam kami og Ginoo nga moadto alang sa pagbuhat sa imong gisugo sa matag usa kanamo. Labaw sa tanan ang among kinabuhi Ginoo tabangi kami nga mahimo kining panalangin ngadto sa uban. Sa matag adlaw sa mga tawo nga among ikahibalag, himua nga ang among kinabuhi na imong tuguran nga panalangin ngadto kanila. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ug kang Kristo Jesus nga atong naluluwas. Ang grasya sa atong Jesucristo